Gisundog ag daig sa ikso. Langkad ka. Lang. Gisundog sila sa daig sa ikso ba lang. Luya na to. Uy. Tama lang dito ko silid ko. Magkaanak ko pati nga ni. Unsa? Silid ako ba mo? Oo, gani. Tapos baboy mo. Jibak ka. Subar naman yung bintana ni mga ngani. Bungkagon mo ka ng kuon. Dilagi. Nay kanang unsa na? Ut. Kanang mama ko ma. Anay? Hawa dira. Kanang tren-tren. Kuya, kuan uy, kuha ah. Tren-tren ba? Asin ug gulay. Uy, wag pusang ko ni Rigel, uy. Ara sa kalagi, away. Ayun, itugay. Paypayik. Ako ba kapit ko day? Namog tubig ng balde. Nalaman daw kay kanang tanong lumpia. Mig nga to na to simenteryo mag-hapit tag. Nadilim siya. Hapit kanang kulay ba? Lumpia on man ang abigin. Preto lagi ko ba? Rumpot-rumpot na ang pabulo. Palit lang ang itlog. Nagdikiran na ko. Barbecue na lang siya. Asa ba rin madam ang tubig? Dara ubos do. Ay pagsugno pagsuno. Gil, tarugan na imong bilat lay. Sa puluto ulang lagi ar. Pait. Sige na ar. Kumulin ari lang, alay lang. Kumulin na. Ana tangi. Ichap sa tama niyo. Kapag ka chap sa. Hindi rin ang gamit niyo doon. Itong lang diwa. Sa. Go. Mana? Kumplay daw eh. Iko na ba? Bungkag-bungkag ganun. Laging pangisa. Dis ara na. Ilang sa bangira. O kan. Itusok sa Ugaw man. maugaling ningon ko ligon ba na inigtusok sa marshmallow. Ligon good pero ugaw. Ay nala na luto ah. Ako rabe at ito na nagbili. Saan ito yun? Kanise.
Wow. Wala. Dali ba? Ako na pinagkuhaan na. Kaya mo tagsukan, uy. Ayaw, kurang. Hinaya, uy. Ana, nga nung di po kaslubot ning gunit. Diba? Way siga. Uy, kailangan ng jinsiga. Ay, syungi. Kasunog mo. Lagi di na makadaot eh. Siga-siga mo po ninsang sud. Uy, paano mo yun nakain? Uy, kan-ada yung ulo. Karong bamit. Kita kang gasiga na. Yung papaan, kuhaan na kay na. Kuhaan na na. Ay, sus, abog na na. Huwag ka na kuhaan na na. Eh, sunog agil. Mas dami, oh. Kan-ada yan. Diri init. Dito, uy. Thanks, sir. Awa na po sunod digbe. Ma. Ini kan so gamit niya na. Nangibot na din sila sa diya sa Ayun na, uy, di man na mao. tambis. Ikulit eh. Lakaw dito sa tambis ka. Mahog matutid sa. Ako ra ano. Ay, sa. Bukan pa. Hindi ako maka. Ano to? Mo to sa dana. Share ka lang.